Hello everyone, it's me again Kyla and welcome back to my video. So for today is I'm going to ask you one question that will make you uncomfortable. And I know na ma-uncomfortable ka ni and makahuna-huna ka, bitaw no? Sa kaya ko, ba? So this question is, are you sure that maluwas ka if maabot ng Ginoo? Igsoon, wala ko nag-ingon nga kanang maabot ang Ginoo. Wala ko nagpasabot ani sa imuha nga isa man na siya ay pakuan-kuan naman na siya. So kini lang kay gusto na ko ask sa imuha if are you sure nga pag-abot sa Ginoo is maluwas na ka. So are you sure nga pag moabot ang Ginoo is maluwas na ka? Think about that. So if nasa mo kasing-kasing nga or maingon nimo nga dili pa man ko luwas oy. So God will give you His very special gift na walay bisan unsa diri sa kalibutan ang makatupong niini, which is makita nato diri sa John 3:16. So diri sa John 3:16 gisulat diri sa English nga, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, for those who believe in Him should not perish but have everlasting life. Or sa Bisaya pa, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Wow, praise the Lord. So, ang Ginoo gihatag niya iyang bugtong anak aron sa pagluwas nato makasala nga imbes nga dapat kita ang ilansan dito sa krus, ang Ginoo ang nagpalansan dito sa krus. Si Jesus ang gipalansang dito sa krus nga biskan sakit sa Ginoo nga tan-awon nga iyang anak gilansang sa krus nga biskan iyang anak kay wala may sala si Jesus, but tungod sa dako kayong gugma nga giingon pa sa Bible nga sa kadako sa gugma sa Ginoo sa atoa is gipalansang niya iyang bugtong anak aron sa pagluwas sa atoa. Igsuon walay bisan kinsa nga makabuhatan na sa atoa. Dili mama nato, dili igsuon nato, walay bisan kinsa nga makabuhat ani magpalansang sa cross para mapasaylo ka sa tanan nimo sala. But si Jesus igsuon gipakamatyan kaniya sa krus para maluwas ka o para mapasaylo tanan sala nga imong nabuhat dinhaa sa tubangan sa Ginoo. And another supporting verse nga makasupport pa jud ani is nag-ingon diri sa Roma 5:8. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang pahigugma kanato kaysa makasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. So mo ni nagasupport sa iya nga igsuon. Balik na sa Ginoo. Ipakamatyan na gud ka ni Jesus. Balik na sa iya igsuon. I know nga na ay mga butang sa imong nakapaingon nga kabutan lang nako, dili na nako kinahanglan nga motuo pa kay Jesus. Kanang naay mga tao ba nga abing nila nga ang ilang maayong binuhatan is mao ang makaluwas sa iya. But igsuon dili ang maayong binuhatan ang makaluwas sa imuha, kun dili sa pagtuo kay Jesus. Nagiingon sa sulat sa Bible nga wala pa nako na identify kung asa to dapat nga verse, but nagiingon dito ang trapo ra na sa Ginoo na imong maayong buhat. Giingon pod diri sa Efeso 2:8 hangtod sa 9. Giingon diri kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. So kini nagpatunay nga dili pinaagi sa atong maayong buhat mamaluwas kita, kun dili sa tungod sa grasya sa Dios nga gipadangat sa ato ang mga makasasala. And sa ipadayon pa nato, busa walay makapasigarbo niini sanglit dili kini bunga sa inyong mga paningkamot. So dili jud ta ingon nga pinaagi sa atong maayong buhat maluwas ta. Igsuon kining maayong buhat nga kining maayong buhat nga atong ginabuhat tapo ra ni sa Ginoo as what I said earlier. And kung ipadayon pa nato diri sa Gs mga binuhat kita sa Dios o binuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita og maayo nga maoy tuyo alang kanato. So kini nagpakita nga kana ding maayong buhat
is epekto na sa imong pagsunod o sa imong pag-accept kay Jesus as ang imong bugtong maluluwas. So dili jud ang maayong buhat ang makaluwas sa atoa, kundi ang grasya sa Ginoo, ang kamatayon ni Jesus, ang pagtuo, pagdawat ug pagsalig ug mas si Jesus namatay gilubong ug nabanhaw sa ikatulo nga adlaw aron sa pagluwas sa atoa nga mga makasasala. Kay na ako example igsuon. Katong jud ning Sabado, naay ni adto diri sa mga among pastora sa simbahan ba. Nag-ask siya sa akong manghod. Nag-ingon siya nga, ikaw, kung maayong buhat ang makaluwas sa imuha, is means ba ana nga kung nakay mabuhat nga dili maayo means ana nga gibawi sa Ginoo imong kaluwasan? So dira pa lang ba makapamalandong na ta bitaw no? Kita mga tao kay makasala ba jud ta no. So malandong ko ato nga time ba nga dili jud ay maayong buhat ang makapaluwas sa ato kay dili sa tanang panahon maayo ang atong ginabuhat. Natay ginabuhat sa patago, bisan sa atong una-una makasala na ganita, sa atong inistoryahan, sa atong binuhatan makasala na ganita, nga biskan dili nato tuyoon makasala gihapon ta. So inana lang ba kung anuhon ang jud nato. Nag-ingon sa John 1:12. Nag-ingon diri igsuon. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimo nga anak sa Dios. Ug kinsa man tong modawat nga si Kristo ug kinsa man tong misalig kay Jesus is gihatagan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Ug kung mutuo lang ka nga kini nahitabo para sa imuha ug para mapasaylo imong mga sala, is mamaluwas ka igsuon. So pinaagi ni ana, dili na ka magduha-duha nga mamaluwas ka pag abot sa Ginoo. Tungod kay kabalo man ka ug nisalig man ka sa iya ug siya ang pamaagi para mamaluwas ka. Ug karon igsuon, kung nadawat na nimo si Jesus sa imong kinabuhi, ikaw anak na niya. Kay kung si kinsa tong nakadawat kay Jesus o kinsa nakadawat sa kamatayon o nituo sa kamatayon ni Jesucristo dito sa krus sa Kalbaryo, siya anak na sa Ginoo. Anak na ka sa Ginoo igsuon. Kung ikaw sa imong kaugalingon nakadawat na ka sa iya And congratulations to you kung lihok man sa imong kasing-kasing o I pray nga nga samtang naminaw ka ani is na malandong na ka and I pray nga madawat pud nimo si Jesus kapare sa akong gibuhat kay gidawat man ako si Jesus and I pray nga madawat pud nimo si Jesus sa imong kasing-kasing usa kinabuhi og I pray nga bag-o na kang binuhat sa Ginoo. And that's all and thank you for watching. Also, don't forget God loves you very much. Thank you and have a good day.